This is a striking admission. 20 ka mga editors gikan sa nagkadayang news agency sa Asia nga milabigit sa mga nasud sa Thailand, Vietnam, Malaysia, Singapore, Korea ug Pilipinas. Ug ang Newsline Philippines lang ang nag-inusara nga napili gikan sa Mindanao nga mulingkod atol sa tigom sa Climate Exchange Conference sa Singapore atol sa Digital Media Asia nga natapos ni atong Oktubre 21. Gihimo ang pagtuki sa mga isyu nganong panagsara mahisgutan sa mga news agencies ang isyu kabahin sa climate change kon ang pagbag-o-bago sa atong panahon. Nakita nga nagugat ang problema sa halos walay saktong hiniusang kampanya ang isyu tungod kay napuno kini sa isyu sa politika maong dili matutukan. Ang mga pangitabo dunay kalambigitan sa kinaiyahan o sa pagbag-o-bago sa panahon kung climate change. Gilusad sa Singapore niadtong milabayng adlaw o gitawag kining Climate Change Asia. Gitigom ang mga editors pinaagi sa World Association of Newspapers and Publishers kun one IFRA og nagplano kini nga maglusad og kaalam sa katauhan kabahin sa kinahan og pagprotekta og pagpreserba niini. 5 ka aktual nga pagbansay kun workshop ang gipahigayon og nakita sa mga editors kung unsaon nga mahatagan og lalom og komprehensibong impormasyon ang katawhan kabahin sa pagprotektar sa kinaiyahan. Sumala ni Fergus Bell, ang Executive Director sa Climate Exchange nga nakabase sa United Kingdom. Daghan og giatubang nga problema ang mga news agencies bisan asa nga nasud tungod kay sa paghisgot sa global warming, sa climate change ug sa isyu sa kinatibukang hisgutanan sa kinaiyahan, dunay dagkong mga kumpanya nga maipit. We face the limited space because primarily Bangkok Posts are based on print versions and as well as online, but in print version we have a limited space, and usually we have to present the story in concise and easy to understand, but climate issue we need space to explain what happened, to give information, space to both sides, affect communities or accuse a polluter to explain. And we have a challenge to find a way to tell the story in contents that reader can relate and fun, interesting, sexy. I think our problem is not alone. Our challenge is not alone. I think the newsroom worldwide face the same challenge. Sa usa ka newsroom sa Thailand, space kun walay igong espasyo aron mahatagan og igong detalye ang pagpasabot sa isgutan ng climate change o ang pagbag-o-bago sa panahon o ang epekto niini sa kinaiyahan. Content exchange is a mechanism that allows you, user partners, to share content with each other. This isn't just about republishing. We're not just setting up a system where you put in a story and someone else can take it as it is. That we need to do something different there. And so, as long as partners follow some key guidelines, you'll be able to re-edit the content in a way that works with your audience in the style and the tone that they trust from you. Ang mga delegado sa Pilipinas nagkahiusa nga gikinahanglang tutukan isyu kabahin sa kinaiyahan o sa epekto niini sa atong katawhan. Ang Newsline Philippines ang nag-inusarang news agency sa Mindanao nga nakasalmot sa konferensya. Nakita sa mga manunulat nga kitang tanan dunay kalabigitan sa isyu sa atong palibot, labi na sa kinaiyahan kay kitang tanan nagpuyo sa usa ka kalibutan ug angayan nato kining ampingan. Gikan dinhi sa Singapore, Edith Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe.